Disgrasya sa Mandawi City karong adlaw nga holiday tali sa usa ka van ug SUV miangol ug tulo. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nalimbuad kining usa ka SUV sa iskina Mantawi Drive ug CD Seno sa Mandawi City human madisgrasya mga alas 9 kaganihang buntag. Nagkabangga ang SUV ug usa ka van pag-abot sa may intersection. Ang duha gikan sa managlahing direksyon ug nagkaabot. Asoy sa nagmaneho sa SUV, nakalabang na siya sa tunga ug nasurpresa nga naigo siya sa van. Nakaangkon ang nagmaneho og pangos sa bukton. Na may naguna na ko, so hiniragyo kong dagang gikan dia. Kusog man kay tong bangod. Nasulod naman jud ko sa center naman jud ko, nasulod na gud ba. Wala ko kibalo sa unsay nasunod basta nabangga na to siya. Samtang ang van dunay karga nga usa ka pasahero nga ighahatod sa iyang trabahoan. Pareho nga nagka-minor injury ang driver ug ang pasahero niini. Pero minsan nakakuha mo ko sir, payawa lang iba. Kaya ko. Sige mo dagan ato. Sakto gitu sir. Ang Maong Junction walay traffic light. Pahimangno sa taga-team magmatngon sa pagmaneho ug muminor gyud sa mga iskina aron makalikay sa disgrasya. Karon nga holiday, posible sab kuno nga may mga mikumpiyansa kay hawan ang kalsada. Pasalamat ang tabang, way nangamatay bitaw nila. Mga light injury ra ilang na tagamtaman ba. Kinanglan gyud ang minor ka kay di man ikaw re mo agi ang kuan kay napuros ba yan dan. Yahay kita ganang bantay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Palitang Bisdak.